Sup? Bilhin with me. Kulog yung camera siya ito. Share pala ito ni makita ko. Pwede na ka mo decision diri. Okay na te. Boss. So, starting pa lang to. Kuan pa lang to, patikim. Pagkahuman sa first stage sa amuang binaktasay, nakaabot na jud mi sa gudi-gudi. Ang gudi-gudi mao kini ang liog sa Mount Apo. Kumbaga doon na ka sa ulo, doon na ka sa peak. So gikan diri sa gudi-gudi, kinahanglan nimo subidahon ang peak og 3 ka oras tama-tama para maabtan nimo ang sunrise. Ug mao kana ang pinakagwapo nga view kung tahatagan mi clearing. So kinahanglan na mo mubangon, mag-charge sa mga dapat i-charge, o syempre mag-pray before ta magawa sa tent para natay guidance and protection. Bani ko ninyo. So let's go. So nami karon dire 4:16 AM in the morning. Sa entrada gud. Entrada jud sa Borders. Di lang makita sa tuang kuhan kamera ba. Okay. Ito maklaro ninyo to. Adi jud maklaro kato mga nag-ispat-ispat dito. Mo to mo kauban. Paulay na sila pol. Bagyo na kay sila. Pero Maapas pa ko na eh. tayo yung mga butang gustuhon man nato, pero
Itong body din lang yun. Dili kaya sa tong lawas, so dili lang yun ito pugson. Kung naala ka dito sa taas mong mas lisod na ibaba no. Layo-layo na. Tawag na, Kol. Ha? Tawag na. Ikaw kung gagawin. Hinahinay tagbaba. Hajin. Nakaputay doon baba. Kani, naman sa ikot yan, naman na yan. Di. Malong namin yan, reserve na naman ng battery kaya kami may last. Ano na Break Warren. Go, go, go. War, ninaog na mo war? Sila Frank o si Mike? Ito na, ako nag-gato sa gudi. Ana-ana sila dito, nakababa na. Pasaka ka? Ako na pong inaog ni ron sila si Sir Doc. Ah, okay, narami diri, stand by me. Okay, lipong si Duki. Di makaya daw. Sige, sige. Okay, sige. Woo! Tugnaw na oh. Nga, neneta. Sir, Dili ka abot. dili na maagot si Warren. Kani mugbo, hindi kan tinagon. Oh. Kato Sige kang lang kaya na siya isagdara sa kuwan. Sa boulders. wala agad call, entrada ra, action, entrada call. Sige, nagpugsaing na lang para hindi man ang montapon. Oh. Kutya. Di man ni mawala diri, di ni mo buto. Gahulat ang gwapong view dito pero Golden pen. diri makita bang sunrise diri dong? Dili. Dili no, tabunan no. Kana diha dili dito lagi no sa likod. Oh. Golden pen. Dili, mubaba ko. Alalay ko diha. Ako lang i-plaster akong gamit kay para wa ko'y gunitan. Kumanos daw, makaya pa man amon si Tulo Aren. Ha? Apa man si Tulo Aren. Sa mga panahon na ni murag nakahuna-huna na ko kung anong unsa ba jud ang rason nga nung niuban ko diri. Kay murag ikulbaan na ko ani mo nang gi tanaw na ko kung nabatay mga baon nga pagkaon, ang mga gamit na dala nato pwede ba ni makasurvive o masing isa ka gabi kay wala ta kabalo basig maka tanggung ta diri. So kinahanglan dyan na ito mag-prepare mo ng physically, mentally, talan. O sa karon kinahanglan na dyan na ito mag-gloves. Kay kung dili ta mag-gloves, pag-abot na to, pag-uli na to balay, pag-abot na to balay, kubal na to kamot, kay hait kayo ang bato sa borders guys. Walang kinahanglan dyan yung mag-gloves para safe lang. Bring your own gloves. Ayaw mo panghiram kaya ang singutan na iyo. Yes. So let's go. Gani. Abi ganina kung naapa mo dito war ba? Das is what dito gaya dito na to. Oh, kuto. Hi baba. Radyo na ko sa apa ka na mo dire. Ito mo kuwagyan ni Dong. Dire. Kuwagyan. Unit dire ada silita. Okay. Going down ni. Narami diri sa entrada pero Dire tayo. di na kaya ni Doki sa ano. Okay. Jadi kamu lingkod lang apa po. Ini lang po, anak lang po. Ini lang. Awid lang do ka kamot ni pugong, pwede po talikod segala. Talikod na lang para sure. Dire, itas dos ka ngay. Mas bukuan ni mahayag-hayag no, makita mo ubos no. Oh, yun ang balik nga doon na sinto. Ibaba sa nato. Musaka pa kagbalik, war. Saka na standby sa ko dito, subos. Saka ko. Saka ka, sabay ko ni mo dong ihatod sa nato Doki. Ihatod sa kanang Doki ha. Ay, tulog burda. Ano nito to? Saka naman ka dito. Dili lagi ko.
Nakapaguro, tapos yung tayo. Ah, di na magbumusaka po. Hindi ka musaka. Chill na lang na dito. Ingat itong mga lami nga kape dito, Sharo. Sharon, kunita ko na. Maputong duwa. Manginom lang kagkape oy. Kaya da sir. Ay, bangag na daw. Masulod yung tindre. Yo, nanginom ka na. Okay. Slowly but surely lang. Umuto. Ug sa dihang ni hunong nasagni kay murag kinahanglan na mo og sugar para mauli-ulian ang kuan kay although ibati na kayo mo katugnaw no pero makaya raman kay kinahanglan naka windbreaker jud ka diri kay hait kay ang hangin diri diri tugnawa. So karon murag mahayagan na jud mi diring lugar dapitan no. Murag mauna jud jud. Wala na, hinahina na ta. Basta kay sure. Alright. Grabe. Grabe ka tugnaw. So, sige, let's go. Hi. Hi. Yeah, yeah. Jojo, kami. Suwagon mo. Ay, di sa shop. Gawan. Bisa ko siya. Yung sulfur. Mo na makita dito sa kuan. Sa kining Matina. Hamon balay makita ni. Natin ang sinasabihan. Huh? Saga. Morning! We're here! See that? See that view? Pero tanahon na lang namo na ron. Kana na lang among tanahon, dili na namo nasa kaon sa kay dili pa kaya sa lawas namo ron. Dili nang juta pa picture dun. Paabot mo. Ug sa dihang nabuntagan na jud mi diri. Diri ni jud mi naabtan sa alas 5:30 sa buntag. Wala na jud mi kabot dito sa peak kay di na jud na mo mapugos ang lawas sa mong kauban. So okay lang. At least we're alive and enjoy na lang jud ang every moment sa tuwang kinabuhi kay wala ta kabalo kung kanusan ang tataman. So mintras buhi pa kayo atong buwan, enjoy na jud nato. So salamat kay guys, don't forget to subscribe sa biyahe ni Dude. Sa next video, see you sa next video mga dude. I hope you enjoy. Don't forget to click and subscribe. Thank you.